Mateo Kapitulo 10. Ang pagpili ni Jesus sa napulog duha. 1. Ug ang iyang napulog duha ka mga tinun-an, iyang gitawag ngadto kaniya, ug iyang gihatagan sila kagahong batok sa mga mahugawng espiritu aron sa pagpagula niili, ug sa pag-ayo sa tanang mga sakit ug sa tanang kaluyahon. 2. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nahauna, si Simon nga ginganlan si Pedro, ug si Andres nga igsuon ni Simon, ug si Santiago nga anak ni Zebedeo, ug si Juan nga igsuon niya si Santiago. 3. Si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo nga maniningil sa buwis, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Tadeo. 4. Si Simon nga Kananeo o si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi kang Jesus. Ang napulog duha gipadala. 5. Ug kining napulog duha gipalakaw ni Jesus, sa tapos matugon sila niya nga nag-ingon, pangadto kamo dili sa agianan sa mga hintel, ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samariahanon. 6. Kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. 7. Ug samtang magapanglakaw kamo, pagwali kamo nga magaingon, ang gingharian sa langit haduol na. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ninyo ang mga patay, hinluin ninyo ang mga sanglahon, pagulaan ninyo ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo nga walay bayad. 9. Ayaw kamo pagbalon ug bulawan o salapi o tumbaga diha sa inyong mga bulsa sa bakos. 10. O puyo alang sa inyong panaw, o duha ka kamisola o mga sapin o sungkod, kay ang mamumuo takos sa iyang pagakanon. 11. Ug sa bisan unsang lungsod o balangay nga inyong adtuan, susiha didto kun kinsa ang inyong kaangayan, ug pumuyo kamo sa iyang balay hangtod sa inyong pagpamahawa. 12. Ug inigsaka ninyo sa balay, humatag kamog ug pumuyo kamo sa iyang balay hangtod sa inyong pagpamahawa. 12. Ug inigsaka ninyo sa balay, humatag kamog katahuran. 13. Kun ang balay takos man niini, nan ipaabot diha ang inyong kalinaw, ug kun dili man takos, nan ipabalik diha kaninyo ang inyong kalinaw. 14. Ug kun kamo dili man pagadawaton ni bisan kinsa ug dili patalinghugan ang inyong mga pulong, itaktak ninyo ang mga abog diha sa inyong mga tiil, inig pahawa ninyo sa maong balay o lungsod. 15. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa adlaw sa hukom maarang-arang paunta alang sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora
kaysa maong lungsod. Ang umalabot nga mga paglutos. 16. Tanawa, paadtuon ko kamo nga daw mga karnero sa taliwala sa mga lobo. Busa, magmasinabuton kamo ingon sa mga bitin ug magmalumo kamo ingon sa mga salampati. 17. Kinahanglan magbantay kamo sa mga tao kay kamo igatugyan nila ngadto sa mga hukmanan ug kamo ilang pagahampakon sa sulod sa ilang mga sinagoga. 18. Ug tungod kanako kamo pagataralon ngadto sa atubangan sa mga punuan ug sa mga hari aron makapanghi-matuod kamo ngadto kanila ug sa mga hintel. 19. Ug sa diha nga igatugyan na kamo nila, ayaw kamo pagkalibog kung unsaon ninyo pagsulti o unsay inyong igasulti. Kay ang inyong igasulti igahatag ra kaninyo ni adtong taknaa. 20. Kay dili man kamo ang magasulti kundili ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. 21. Ang igsuon magatugyan sa iyang igsuon ngadto sa kamatayon. Ug ang amahan magatugyan sa iyang anak, ug ang mga anak musupil batok sa iyang mga ginikanan ug magapapatay kanila. 22. Ug pagadumtan kamo sa tanang tao tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. 23. Ug sa diha nga lutoson kamo nila sa usa ka lungsod, pangagyoy kamo ngadto sa sunod nga lungsod. Kay sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga dili pagani mahurot ninyog libot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao mahiabot na. 24. Ang tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. 25. Igo na lang sa tinun-an nga may sama siya sa iyang magtutudlo, ug sa ulipon nga mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ilang ginganlan og Beelzebub, unsa kalabi pang mangilad sa ilang ihinganlan sa mga sakop sa iyang panimalay. Kinsa ang takos kahadlukan. 26. Busa, ayaw kamo pagkahadlok kanila, kay walay tinabunan nga dili pagaukban, o tinaguan nga dili mahibaluan. 27. Ang gipamulong ko kaninyo sa ngit-ngit, isulti ninyo kini sa hayag, ug ang inyong nadungog nga gihunghong kaninyo, imantala ninyo kini diha sa ibabaw sa mga atop. 28. Ug ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Mao'y hinuoy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa inferno. 29. Dili ba ang gagmayng mga langgam ginabaligya man lamang sa tagurha ka buok usa kadako? Ngani walay bisan usa kanila nga mahulog sa yuta nga dili mahibaluan sa inyong amahan. 30.
bisan pagani ang mga buhok sa inyong ulo, naihap ang tanan. 31. Busa ayaw kamo pagkahadlok. Kamo labaw pagbili kaysa daghang mga langgam. 32. Busa bisan kinsa kadtong muila kanako sa atubangan sa mga tao, iluhon ko usab siya sa atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. 33. Apan bisan kinsa kadtong dili muila kanako sa atubangan sa mga tao, dili ko usab siya iluhon sa atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Dili pagdinaitay kundili espada. 34. Ayaw kamo pagdahom nga mianhi ako sa pagdalag pagdinaitay dinhi sa yuta. Wala ako muanhi sa pagdalag pagdinaitay, kundili espada hinuon. 35. Kay mianhi ako sa pagpahimutang sa tao aron makigbingkil sa iya batok sa iyang amahan, ug sa anak nga babaye batok sa iyang inahan, ug sa binalayi batok sa iyang ugangang babaye. 36. Ug ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. 37. Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan labaw pa kanako, dili takos kanako. Ug ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babaye labaw pa kanako, dili takos kanako. 38. Ug ang wala magpas-an sa iyang krus ug wala magsunod kanako, dili takos kanako. 39. Ug makakaplag sa iyang kinabuhi. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi, kawadtangan ni hinuon niini. Apan ang magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag ra niini. Mga balos. 40. Ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. Ug ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. 41. Ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Ug ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. 42. Ug bisan kinsa nga magahatag og bisan usan na lang kakabo nga bugnawng tubig aron ipainom sa usa niining mga gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, dili gayud siya kawadaan sa iyang balos.